Hello mga people, mga human being tips and tricks na karon! Ang ihang buhok, giriban ako ni mga tuig na siguro kapin niya tanawa ha, mo ni ang buhok Diba kulot kaayo dagko kay grano niya medyo itom. Unang kuluran sa nato kay para dali ra jud kaayo mo talab ang ato ang rebonding kay ug dinhi kuluran dugay jud kaayo mo talab ang ato medisina nga Simon ra akong gamiton ani wa ko magamit ani Schwarzkopf kay Schwarzkopf ni dugay kay sa mo talab medisina dili pa siya ordinary kay gwapa gihapon kay ang medisina. Kaya sundi ko ninyo kay ito siyang pagwapahan. Kani ga-apply na pug ko sa color sa iyahang buhok. Ang purpose ani para madali ra gyud katulid ang buhok. Kay kana manghung buhok if di nimo kuluran nya magriba na ka duri so dugay gyud siya mo straight nya. Kung colored ang buhok dali ra gyud kay mo straight. Mo na siya technique diha. Mo gyud pinaka unique nga technique sa magriban og buhok. Pero ang imong mga medisina og dili po pang colored hair na po'y chance nga mag-brittle mo nang kinahanglan ka nga mga medisina gamiton labi na ning medisina nga mga ordinary dili siya pwedeng kuluran daan sa paribanon. Ga-apply na ko aniya og rebonding nga Simon ni siya nga product dili ni siya Schwarzkopf kay kulot kay buhok as in niya dali ra jud kayo nimo tuliid basta ing ani nga rebonding atong gamiton niya kinahanglan abtik yun ni atong mga kamot aning trabaho kay dili siya pwede dili ta mag-inabtik ani kay tuliid yun dayon pila ra jud kami to kay medyo isog jud ni kaayo niya wa man siya yung mga number usara ni ka na kuan ba kuan jud siya murag wala siya number 1 number 2 o 0 puro ra jud siya number 1 and 2 neutralizer ang number 2 niya mutulid jud dayon dili ka dugay kay magtrabaho ani labi na kay gikuluran paspas ang kamot. Muni ang buhok ang gibutang na nato sa rebonding nga Simon. Na karon magplansa na ako. Karong tuli dali ra pug kaayo ni siya plansahon kay basta Simon nga product as in super good niya. Tulid gyud kaayo iyang buhok. Pero ang Schwarzkopf ni siya ato i-compare basta kulot kaayo sa Schwarzkopf makakuha man siya mo straight man kaayo pero dili pareha ani. Ang problema lang ani niya ini magplansa kung magkaligo ani niya medyo dili jud kaayo humok ang buhok dili jud pareha sa Schwarzkopf nga kinagwapahan jud kaayo ang resulta pareho ra tan-awon pero dili jud pareho ang gihumukon sa buhok mo ni nakalahi sa ato ang rebonding ga-apply na pud ko og neutralizer ani iyang buhok niya kuan man ilahi man nga rebonding so 15 minutos ato ni siyang ilib kay di na siya pwede og dali ra kaayo di para ato bundastik nga dali ra kani dugay-dugay taud-taud yun siya nato ilib ng mga neutralizer ani nga medisina karon jud mo penetrate kay dili siya pwede og ato paspasan kay gadali ang customer dili siya pwede kinahanglan jud ato itong paabuton og kanus ang mahuman ang ato ang timer ani gapita. Mo ni ang resulta sa iyang buhok na ang ganiha medyo wavy jud nya kulot-kulot ginagmay diagko jud kulot niya baka kay siya buhok as in super nya karon gwapa na jud kaayo o dili gud ka magmahay basta mapagriban ka og Amis Green Salon gwapa jud imong buhok mo ni siya nya karon ngana na yang buhok pwede na to niliguon ugma kay para mawala ang mga medisina kay di nato naliguon unang daghan siya mga kuan mag hair fall. Don't forget to follow for more. Ami Santiago and thank you for watching and bye-bye!